Patan. Mabaw na natin yung kurta. Patan. Inilis. Lain dia. Hah? Lain dia. Tawag ko. Ani, kadang ato. Ani. Ha? Ani kurta. Gitu kan. Ada. Gua may spinta. Oh. Ay putang lah dia. Saya bitin. Ya. Ada. Bicara ko, saya bit. Baro ni. Ha, sure ko daw na ko. Ha. Ay sa baraw ba uy mo subo na. Sige lang ko. Okay. Kinala mo ng mga bulanon. Okay na. Oh, stop. Oh. Bata. Tabla. Gamaya na lang ay. Tabla dai. Tabla da. Daog na neron. Sure ko na jud ni. Ha. Padagang tiguang. Pitaran. Patay. Oy, ko. Patay. Oh. Oy. Patay ka? Oy, pagi mo. Dapat mo si Pita. Pita ba? Okay ka. Wala. Okay. Gusto mo na. Oh, pero utang na yung kurto. Okay, sana mana dyan. Okay. Bang! Ulo ko daw ko. Ay! Patay! Oy, say. Patay mo rin. Hello. Hari ni. Asa man ka? Ha? Ara ka sa tuwa? Tayo. Sawa. Ara ka sa tuwa? Istorbo kayo, pindi na bang kuwan? 500? Sige laag ha? Wala. Oh. Pandara ko ng blender bag, manara ba? Ah, okay. Nara blender. Andar. Okay. Badana. Sa tao kayo? Ari pa, Crispin, ari. Okay. Oh, dara! Sugal maga. Sa naman tao. Pira! Sama ka na kan! Patay! Batas. Tabla. Murag ng kisiluso, magtawag yung asawa. Abot na yung ano? Mo yung kadang malas ya. Awa. Oh! Patay. Buhi. Oh, dog. Okay. Dog. Pinta. Ako si Pinta rin. Oh, dapat kwenta dia. Oh, dapat sikutan diri. Kwenta las. Oh, sikutan. Oh, ikaw. Oh, 150. Bibisit ko dito. Sige. Sita. Gigi. Go. Oh, larga. Kwenta ka ba las? Dari ko. Ya, las sa ni Juan. Malas na ako, pre. Ha? Hari. Oh, hari. Oh, asa man na? Kwenta lagi mo, kwenta las. Oh, sikutan ras. Mahal siya. Mahal ko di. Patay yo. Gigi. Sana pa yari. Tabla. Tabla. Kaya dahon. Kamay na lang. Ay barawa, bildir mo lagi. Atay ni. Oh, tawo ka dyan? Tawo na, kundi ka sa portay. So, Wala ba dia? Bonoy. Boss. Muna ka sa motor. Yo, ubrang ka di. 15 na lang na mo tawa eh. Kuya, nasa man ka? Nara ka dia. Balay? Kaya na tumubo. Oo. Oh, be, padara ko balik ang blender be. Oo, sige, nara ka dia. Si Punaw. Sige. Ako lang blender, gupol ko lang blender. Dagana na nag-blender sa ako. Pinas na tao. Sige, ko rin daw ko ramo ka da. Ay, panot na yun, manawag mo. Siguro, Sige. Ciao na. Oy, ge. gigi, last. Wala ka. Ako. Oh, tanaw lang ka. Hari. Oh, hari. Lagas, bigas. Ko si Munan dito. Laras sa pinta. Kaya, 100. kwarta yun. Ah? Tabla. Papai sa. Sana pa na manawag ni tabla gini wa. Larga. Gigi. So. Hoy! Pinta na lang. Kita lang. Hay. Wala na. Ay, sinaw kita lol. Urot ako sa spin. Kita lol. Oh, urot ako sa Ako spin. si Kumil, wagi mahimo. Apa? Hello. Nay, kapuya ng kuan nay. Oh. Apa ko dire? Mo ni kapildihan na to. Oh, daw ko. Nya na ka sa balay. Abi, padara ko nung kusap ang blender be. Blender na sa dagana. Son mo. Oh, tara. Sige rin ka daw kan lagi. Duda ko nila.
Nga. Andar ni yawa dito. Uli ka, pre. Ha? Uli ka, pre. Pre, Ay, wa pa may kabawi, pre. Uy, pumi ka bawi. Nung saan ka ba? Ano, pre? Wa may kabawi, pre. Pumi ka bawi nga. Kapadur ka. Pre. Saltuhan mo do. Dili, piso-piso lang, piso-piso. Kaduda ko nga, buwan ko sa muwa. Ay. Ako yung gakol sa mong kwarta. Yun, ikaw ng Wa pinlag. pa nito masawa dai. Uy, paminaw. Uy, hindi pa mi. Ay, ata tiwasan ni Dugo. Sinusuha sa nimo eh. Hindi pa mi yun. Piso, Sa'yo, piso, piso. Huwag ka tawakan. Kasi mo ko nga. Okay na eh. Okay. Pre, Balik ka. sarap yung usawa niya, no? Ah, ulit. Ah. Dong. Dong, asa si mama mo? Lakong to. Asa sa badong day? Ampot lang ang gadala-dala mo to blender. Dong, mawa. Hindi ko sa buwang day. Asa sa ito badong? Nga ako rin dito usapan ni mo. Wadia, wadia. Tawagin dali pa. Na, ilag sa buwang.